buga sa tagkahoy guys, kay para natay daghang sugnod. Mama kay ni siya uga. Ibubuhi ko. Ini bugaan daan kay para ma-plaster og bulad ba. Sa una may kami, ay sus. Susugay ko mga oy nya dugay din kay muli kay magdula pa man. Kiloros pa sa kuan bakilid. Muli kanlat ng purol. Mapit pag pumagbayabas. Bye, iguli. Iburot ng mata. Eh, napakad kalampinig. Grabe sa una ba? Lingaw kay sa unang mga panay kaagi. Inumidong lang ka ba sa itong kaagi sa una ba? Di, mga hoy. Okay, mga igangan. Muli ko sa pa, ay. Mana lagi gue sabon-sabon, gue basa ay. Ansa sa mama. Ay. Ugma na ina pala saba. Muna makara jud ko sa una lahi lagi kay karon. Lingaw kay sa una ay. Di cellphone ba? Maligo sa pa. Magbalon. Nya, dito ra maglungag ba? Narni. Karon kay ari naman tamang labas tong kuan, dipo. May sapa, talagsa na lang malabas sa sapa. Katunang nasa kuan kayo. Layo-layo na gripo. Hindi nakaurag gripo ilang balay. Nasa layo. Siyempre, ito na. Munang makainom-dom ta, magkatawa na lang ta ba kay dingaw kay sa unang panahon. Basta nakatuwa kong mga kauban sa unang pangaligo sa pa. Shout out sa kong mga silingan diha. Buka sa ta guys kay na gabi eh. Ngayon lang ni ba mauga? Wala na tayo sugnod. Basa-basa pa dito siya. Kanang gagmay, nadala na nagsugnod ng gagmay. Ang dagko, may di pa madala. Pagahi ba? Ay, para man diya.